Santiago, Kapitulo 2. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong biste nga motambong sa inyong pagsimba og motambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang mahalog biste, unya moingon kamo kaniya, dire ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabos, tindog diha, o lingkod dire sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao, og sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana, aron mahimong dato sa pagtuo, og aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo og nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. husto ang inyong gibuhat. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo og ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan. Kay siya nga nag-ingon, Ayaw panapaw, nag-ingon usab, ayaw pagpatay, busa bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kung kamo mopatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kaysa pagsilot. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og biste ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo, og ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit-a ako sa imong pagtuo nga walay buhat, og pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka nga usaray Dios? Maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo sab ni ana, og nagkurog sa kahadlok. Buang-buang! Kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran? Busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Og natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. og siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat, og dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babaye nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudeyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat.